Tani pinaka peligro si sa mga darpa. Ay pinaka peligro si sa mga bata darpa o manusia nagyang gay dunia. Ano to? So tigay ni sa deciding factor. Saya pagigaya o pakadaya ka kukubur ka kung sa luwan na maori anta ka baka kerasay nasi pagilesa nga dunia. Ito naman ang kapagin daw sa dunia sebab ko datanuin ka dahil nga dunia kiyang kay agama Allah Ta'ala na di na sibutin na kiyang dunia di na sibutin na ginawa niyan itan kamana kali ito na sabot na ginawa tanong itan na sasabutin na kakapagin daw sa dunia kaya kasasabot ang manis sa dunia na bukas si mama saan sa mala makuha niya na tamok saan sa mala kalukuhan niya makakadato antay mapiwalay kaya kasabot na tanuron antay kabantugan o porgina ni kasabot na tanong sa nga dunia peligro tanong sa nga dunia